Mo ni bat dagko no. Para expert na. O di mga igso, no, ang starting point sa Cebu Cordova Link Expressway. You never know until it happens. Labang kasdalan mga igso. Makita ninyo mga igso, no, nangabali ang poste. Mao ni siya katong sa kuan Bagyong Odette. Mao na kanang Gabi River nya. Mao ni mga igso, no, ang starting point sa Cebu Cordova Link Expressway. Ana ato niyang tanaw sa ibabaw mga igsoon. Di unsa na di? Bat, Mo ni bat dagko no. para expert na. Para expert lang. Mo ba? Export quality nga bat? Mo ba? Ya imo na ibaligya nay. Oh, kinilo na may kauga. Okay. Kuan pa man process pa man lutuon. Lutuon pa. Kanang daghan na diri sa Cordova no? Nihit na ay. Anihit na no? Buter din na nabat sa Toronto. Sa unang 2018, may dasag pa kayo sa unang. Nya karon anam nagkanihit. Anam na kanihit. Dutay na pong mananagat. Okay. Mga batay ng mga Ito mga banggiitan. bagiitang mananaw. Mga batanon na muli. Dagmay na malay. Ang mga batanon ron kay TikTok na lang man. Mga batanon rin. Kamang-kamang. Kamagbuan. Kanang mga branded gamay na. Sa naon. Okay, sige na ya. Mao ka to mga igsoon. Kibaw biyata diri sa Cordova nga labihan kadaghan sa seafoods. Apan mato pananay nga nihit na lang kuno ang mga banggiitang mananagat kay ang uban TikTok na lang daw. Ay komedya ra may igsoon na. So karon nato sa Cordova, Pilipog. Boss, may buntag. Iniglabang na to ng tetayan, gamay ng tetayan mga igsoon. Iniglabang na to ana. Gabi River na ha, Gabi River. Iglabang na to ana mga igsoon. Ana na to sa Lapu-Lapu. Babagdos. Lapu-Lapu mga igsoon. Grabe ang devastation sa Odette mga igsoon no. Ay, nangaibot ng taon to mga tindahan nga rin. Oh. Mga poste. Mga bali. So mao ka na mga igsoon. Jogging sa ko mga igsoon ha. Nya kita-kits later mga igsoon kay atong tanawon ang Sisilex Causeway. Nindot kino. Tanawon na to ang Sisilex Causeway mga igsoon. Cordova side of Cebu Cordova Link Expressway. Manakog jogging mga igsoon. So karon ato na ta, ready na ta. Ato ta sa Dayas Cordova. Aron makakita ta sa unsay mga kabaguhan sa causeway padung sa main bridge.
Dunay ko andre kinason remix on litog palit ko og kaning punaw. Baon ni mo ni punaw, sir? Ah? Baon ni mo ni punaw? Oh, pila man na? Pinta no? Oh. 20, kulo ni usa. Oh. Para maigso no. Doon ako'y lambay nya kinason punaw og litog. Kaon na po niyo nya magigsoon.
naibot ang ilahang katong murag waiting shed. Gumikan sa kakusog ni Kuan Udit. Low tide karong adlaw mga igsoon. Makita nato nga mabaw kayong tubig. Aray. Ubay-ubay na gid lang nahuman diya sa gitawag nga Toll Plaza mga igsoon. You never know until it happens. Ain't a thing you see coming a mile away. But suddenly lightning somehow got into the bottle. Now you need to move fast to make it stay. You should hurry to love him now. You should hurry to love him now. It's gonna get better, it's gonna get worse. One day is a blessing, the next is a curse. But that's how it is, that's how love's supposed to feel.